Sa kalasamahan ug sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa Ginoong Kristo, ang gugma sa Dios, o ang panagiusa sa Espiritu Santo manaakay. Manaasap kanino. Mga igsuan niya kita karon nagkatigom sa itong pagdaig sa Dios sa hilom at ihalad itong mga personal nga mapangamulo. Uban sa intensyon sa itong Santo Papa sa may simbahan, alang sa kalinaw, alang sa kayuhan sa mga masakiton, for healing and fast recovery of Mimi Alcantara. O ato sa kinialad alang sa kapulayan sa makalag sa tanang mga nangamatay, ilabi na sa mga mahal ato sa kinabuhi nga mihalina. Siguro may magtantakos sa pagsalmo ting santos nga misa, lusulat o karon ang mga kasalaang ato nabuhat ug mga ikit sa pasaylo sa Ginoo. Nakumpisal ako sa Dios nga magahom matanan o kay inyo mga igsuon nga nakalapas akong dako iyamot so nahuna sa pulong sa buhat o sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton ay akong sala, akong dakong sala. Busa na ngamuyo ako Santa Maria kaunaing ulay. Katara mga anghel o mga santos o kay inyo mga igsuon aron ko giyampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga magahom matanan ug pasayloon sa itong mga sala, daron ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo maloy ka, Ginoo maloy ka, Kristo maloy ka, Kristo maloy ka kanamo, Ginoo maloy ka, Ginoo maloy ka. Magampo kita. O Diyos nga makinadmanon o bahigugmaon, tinubdan sa tanang kaayo, ipinalang imong espiritu aron pagtudlo kanamo sa imong kamatuoran, ug agaka ang among mga buhat diha sa imong dalan sa kadait, kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Kristo imong anak, nga buhi ug hari, uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa unang basahon sa mga hari. Si Propeta Elias nga taga Tisbi sa Galaad miingon kang Akab. Samtang buhi ang Ginoo, ang Dios sa Israel nga akong gialagaran, walay yamog ni ulan nga moabot sulod sa pipila ka tuig. Gawas kung akong paulanon. O giingnan sa Ginoo si Elias. Pahawa dinhi og lakaw ngadto sa silangan ug tago didto sa sapa sa Kirit sa silangan sa Jordan. Adto ka didto mag-imnanan sa sapa ug suguon ko ang mga uwak sa pagdala kanimo pagkaon. Busa miadto siya gituman niya ang gisulti sa Ginoo. Mipuyo siya daplin sa sapa sa Kirit ug ang mga uwak nagdala kaniyag pan ug sudan buntag ug hapon ug didto siya mag-imnanan sa sapa. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang atong hinabang gikan sa Ginoo nga nagabuhat sa langit ug yuta. Ang atong hinabang gikan sa Ginoo nga nagabuhat sa langit ug yuta. Giyahat
ko ang akong mga mata ngadto sa kabukiran, diin magikan ang hinabang alang kanako. Ang akong hinabang gikan sa Ginoo nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Ang atong hinabang gikan sa Ginoo nga nagabuhat sa langit ug yuta. Dili unta siya motugot nga ikaw mahadakin-as. Dili unta siya matagpilaw nga nagabantay kanimo. Sa tinuray wala siya matagpilaw ni matulog. Ang magbalantay sa Israel. Ang atong hinabang gikan sa Ginoo nga nagabuhat sa langit ug yuta. Ang Ginoo mao ang imong magbalantay. Ang Ginoo mao ang imong panalipod. Tupad siya kanimo sa imong kamot nga tuo. Ang adlaw dili magdagmal kanimo sa adlaw ni ang bulan sa gabi. Ang atong hinabang gikan sa Ginoo nga nagabuhat sa langit ug yuta. Ang Ginoo magbantay kanimo sa tanang dautan. Magbantay siya sa imong kinabuhi. Ang Ginoo magbantay sa imong pag-abot ug sa imong paggikan karon ug hangtod sa kahangturan. Ang atong hinabang gikan sa Ginoo nga nagabuhat sa langit ug yuta. Alleluia, alleluia, alleluia. Awitan ta ang Ginoong Jesus, awit sa magpagdai. Alleluia, alleluia, alleluia. Ang Ginoo manakay niyo. Manasab kanimo. Ang pagbasa sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaan ikaw, O Ginoo. Sa pagkita ni Jesus sa katawhan, tunga siya sa bungtod ug bilingko didto. Unya mialirong kaniya ang iyang mga tinunan o gitudluan niya sila nining mosunod. Bulahan ang miila nga sila kabos sa mga butang espirituhanon kay ila ang gingharian sa langit. Bulahan ang nagsubo kay lipayon sila sa Dios. Bulahan ang mapaubsanon kay makadawat sila sa gisaad niya. Bulahan ang nagtinguha sa pagtuman sa kabubuton sa Dios kay tagbawon niya sila. Bulahan ang maluluyon kay kaluy-an sila sa Dios. Bulahan ang putli o kasing-kasing kay makakita sila sa Dios. Bulahan ang naningkamot nga managdait ang katawhan kay isipon sila sa Dios nga iyang mga anak. Bulahan ang gilutos tungod sa ilang pagsunod sa kabubuton sa Dios kay ila ang gingharian sa langit. Bulahan kamo kung bugal-bugalan
ug daog-daogon sa mga tao, ug butang-butanga sa tanang matang sa kadautan tungod kanako. Paglipay ug pagmaya kamo, kay dako ang ganti nga gitagana kaninyo didto sa langit. Giingon usab niini nila pagpasipala ang mga propeta nga nahiuna kaninyo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Magigsuon ang kabulahanan nagsulti may tungod kang Hesus. Siya ang ato ang modelo. He is the norm of the new law. Diha kaniya atong makita ang kakabos nga bisan dato iyang gipaubos ang iyang kaugalingon para sa atong kaayuhan. Si Jesus maluluyon o gipangita ang nawala nga karnero. Isip mga Kristiyano atong gisunod si Hesukristo. Ang imbitasyon sa Ginoo nga sundugon siya makapaminghoy. However, gihimo kining posible ni Jesus pinaagi sa Espiritu Santo nga atong nadawat sa bunyag. Dinisip mga anak sa Dios, kita usab makasulti Abba Father. Diha sa sulat ni San Pablo ngadto taga Galacia, chapter 4, verse 6. Ang tanang mga santos nga naguna kanato, nagpakita kanato nga ang kabalaan ato alang maabot. Ang kabalaan mo ang pagtugot sa grasya sa Ginoo nga gitanom kanato pinaagi sa bunyag nga mutubo ug mulambo. Walay sitwasyon or circumstansya nga mubabag kanato sa grasya sa Ginoo nga gamhanan nagtrabaho sa ato ang pagkamasinugtano nga kalag. Ang tanang mga santos from all ages and all walks of life have modeled the way. Ang ilang mga saglitanan o mga pangamuyo mao ang gamhanang mga tabang sa ato ang kaugalingong pagpanaw. So kita nahibalo nga kita makaadto sa langit tungod kay nahimo nila ug sila naghatag kanato og paglaom. So unsa may hagit para kanato mga igsoon? Nga ato ang debosyon sa mga santos magdugang sa ato ang pakigsuod sa Ginoo. Ato unta gakson ang kalipay sa cross ug ang kalipay sa mahal nga kasing-kasing. Mahindog palihog para sa katalingbanong pagabot. Magampo kita karon ngadto sa Dios Amahan, alang niya ng kalinaw sulod sa atong kaugalingon. Musangpit kita sa pag-ingon, Amahan, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Amahan, patalinghugi ang among mga pag-aampo. Nga ang mga pangulo sa simbahan, magmadasigon o magmaisugong musangyaw sa maayong balita, nga maoy ilhanan nga supakon sa kalibutan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among mga pag-aampo. Nga sila nga nakasinatig pagpanglutos tungod sa ilang pagsaksi sa Ebanghelyo, mahupay sa presensya ni Kristo, taliwala sa ilang mga kalisdanan, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among mga pag-aampo. Alang sa gubat sa tungang silangan, mag-ampo kita sa kinasingkasing alang sa kalinaw dito sa tungang silangan ug sa kalibutan. Hinluan unta sa Dios ang kalibutan sa tanang kabangis, kahakog ug sayop nga paggamit sa gahom nga nagdalag kasakitan ug kamatayon sa kadaghanan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among mga pag-aampo. Alang sa mga nasod diha sa pagpadayon sa kalinaw, mag-ampo kita nga ang mga nasod maninguha unta padulong sa masangputong pagwagtang sa mga hinagiban sa pagkigsangka, ilabi na ang kahimanang nuklear, ug nga ang mga pangulo sa kalibutan
mupili unta sa dalan sa dialogo o diplomasya, ug dili ang kabangis, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, patalingugi ang among mga pag-ampo. Alang sa mga biktima sa gubat, mag-ampo kita alang niadtong mga nag-antos tungod sa hampak sa gubat, nga ang kalinaw sa labing madali, mapadangat na unta kanila, ug nga ang tanang katawhan, magpuyo diha sa mahusayng kahintang ug kagawasan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, patalingugi ang among mga pag-ampo. Nga sa kinasing-kasing atong sagupon ang mga kabulahanan aron malipayon kitang mobulig alang sa katukuran sa gingharian sa Dios dinhi sa kalibutan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, patalingugi ang among mga pag-ampo. Nga ang mga masakiton ug sila nga nagbangutan sa pagkawala sa ilang mga minahal sa kinabuhi, malig-on ug maaling sa ilang kaguol ug kasakitan, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, patalingugi ang among mga pag-ampo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo Kamumot ug Joe Chevalier mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, patalingugi ang among mga pag-ampo. Nga ang mga nangamatay makasinati sa kalipay ug sa kalinaw didto sa langitnong gingharian, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, patalingugi ang among mga pag-ampo. tunhay nga mahal na sayod kami, nga hilabihan ang imong pag-alima kanamo alang sa among kalipay. Liguna ug dad-a kami, haduol nganha kanimo, ka ikaw man ang tinubdan sa among kalinaw ug kalipay. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Dawata o Ginoo, kining among mga gasa, timaan sa mong gugma, sa gupaw santusa. Kining panog, kining bino, ginamasa kamot sa tao. Ang imong mga grasya, bunga sa mong pangaliya, ihatag na kanamo, o langit ng Amahan. Sa tanan panalangin, sa kadaot panalipdi, ang mahal mong alawas, o bililhon mong dugo, himo ang kaluwasan, kinabuhi sa tanan. Pangigsoon pagampo kamuro nga ako yung sakripisyo, dawato sa Diyos kamahan nga mga kaahon matanan. Duwaton unta sa Ginoo sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg o paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa tong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, tanawa nga may gugmaon ang among pangalagad kanimo, dawata ang mga gasta nga among gihalad, ug tabangi kami pagtubo diya sa Kristohanong pagigugma. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaakay niyo. Manausap kani. Ibayaw inyo makasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahal, Diyos katunhay maaga humatanan. Angay ug matarong gayon, na magpasalamat kami kanimo kanunay o katanang dapit. Kay pinaagi sa imong inigugmang anak, imong gitukod ang mong banay sa katawhan. Pinaagi kaniya imo kaming giuli, ganha sa imong kasamahan, tungod sa imong kaluoy. Busa matarong nga ang tanang mga binuhat, mag-alagad kanimo.
ang tanan mong mga tinubos magdaig kanimo, o ang imong mga santos magpatinungog kanimo sa hiniusang kasing-kasing. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang walay hunong nga pag-amo. Santo, Santo, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman. Puno ang langit o yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana, sa kahintasan. Daigo nang nagaani sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana, sa kahitasan. Sa tuwid ikaw, Ginoong tuburan sa nagkasantos, ipadalangin mong Espiritu o pagsantos ni mga gasa, karon mahimo kinalag ka namo, galawat sa tubo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit siya galingon, mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas o mihatag inigadto siya matinun-an og mingon. Dawata kay ninyo nga tanan og kana, kay kini mo ang akong lawat, kay tugyan alang kanimo. Sa samang pagitapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Ipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni gadto siya mga tinundan og bingon. Dawata kini og Panginoong ka mga tanan gikan niini. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo, ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanato. Kini ang misteryo sa pagtuo. Manluluwa sa kalibutan nga nagtubos ka namo. Pinaagi sa imong krus o pagkabanhaw luwas sa kami. Aron paghandom sa kamatayang pagkabanhaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo amahan ning pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo. Tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug walagad kanimo. Himuang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diya sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Alberto among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga banhaw sila wag nangamatay diha sa imong kaluoy. Kada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naon. Kaluy ay kami tanan. Himuha kami ang ayan nga makaambit sa kinabuhing tunay. Uban ni Maria inahan nga walay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles,
o sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon pinaagi nito Kristo imo anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag na kanimo magahong amahan. Diya sa kayusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. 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 Pero maghambog isamahan ug gamito mga pulong itulog kanato sa atong maunong. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong giharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit, ang kalalo namo sa matag adlaw. Ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunualuwasa kami sa daotan. Mga kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwaso sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw ning panahon. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamo. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among maunong. Kay imo man ang gingharian, ang gahumog ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Kristo gingon kasi mga apostoles, ang kalinaw ang ibilin ko kayo, ang kalinaw ang ihatag ko kayo. Ayaw tanawa nga mong mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaakay, Manasag kanimo. ipakita ta ang paginigsunay. Kordero sa Dios, nga nagawagtang sa mga sala, sa kalibutan kaluy kami. Kordero sa Dios, nga nagawagtang sa mga sala, sa kalibutan kaluy kami. Kordero sa Dios, nga nagawagtang sa mga sala, sa kalibutan natagi kami, sa kalinaw. Kini mo atong mahiumaong Dios ang Kordero sa Dios, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga magkalawat kanimo, apan ipamulong lamang og mamaayo ako. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umarikas sa akong kasing-kasing sa paaging angpon ko ikaw sa mag-ania ka uban kanako,
ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayo itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, ang imong makatambal nga gugma, magpalikay unta ka namo sa sala o magpahamutang ka namo diya sa dalan nga magdalangan ha kanimo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Karon mahalag kita ko sa kamanamo o sa kamari o sa kahimaya sa bahan. Ato ipinungod alang sa kulayan sa makalag sa tanang mga nangamatay, ilabi na sa mga mahal at sa kinabuhi nga mihalina. Kitang daran. Amahan namo nga naa ka sa mga langit. Pagdahigon ang imong galan, mabot ka namo imong gingharian. Matuman imong pagbuot din sa yuta maingon sa langit. Ang kalaon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Ug pasaylua kami sa mga sala. Ingon nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa mga panulay. Tinunua luwasa kami sa daotan namin. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan. Ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios. Igampo mo kaming makasasala, karon og sa oras sa may kamatay. Amen. Himaya sa Amahan, og sa Anak, og sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon og sa gihapon, sa makatuigang walay katapusan. Amen. Pahulay nga dayon ihatag kanila, o Ginoo. Ug ang kahayag nga walay pagkapalong mudanag kanila hangtod sa kahungturan. Ang Ginoo manaa kayo. Maanaa usab kanimo. Og panalangin na unta kamo sa tumihugmao nga Dios, ang Amahan o ang Anak o ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad ng Santos nga Misa, lakat ka mag-isangyaw ang magkalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.